The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, followers, fellow believers. Ano yan sa kita ni atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, niya pagkita sa atong tunanan Developing Divine Viewpoint. Okay, padayon ta sa atong ibiyaan. Palihog pag-abri sa imong Biblia di sa Episo 1:4. Nagkanayon sa in English, according as He hath chosen us in Him before the foundation of the world that we should. Now, sa ato nang ginaingon kagahapon nga, ang Dios nasayod sa tanan nga atong himoong desisyon, himoong o atong buhaton o sa atong pag-usab sa atong huna-huna o kanang desisyon o guman pa, nasayo ng Diyos ng tanan. He knows who is going to believe in Christ. Nahibaw siya. Kung nahibaw po siya kinsay dili mo dawat kang Kristo nga manluluwas. Kaya ang iyang pagka-omnisciente, pagkasayod sa tanan, nasayod what's going on or what's going to happen in your life. Nahibawan. He holds our individual life. Apan, patiwan ini, nga He never controls our volition. Dili siya magkatandog. Ang tanan is put in God's divine decrees. Gisod. Ang Diyos nagsangkap sa tanan nga panginahanglan sa magtutuo sa iyang kinabuhi. Ang Diyos nagsangkap niyang tanan. Okay, Colossus 3:12 na usab. So as those who have been chosen, kining chosen din ni eklektos, Griego, this has to do with our salvation. Now elected and predestined. Episo 1:11 na pod. In Him we were also chosen, having been predestined according to the plan of Him who works out everything in conformity with the purpose of His will. Hebrews 11:1, ayaw kalimti po ni nga bersikulo. Now faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Now, dies 1 Pedro 1:4 ngadto sa 5. Nagkanayon, and into an inheritance, underline that word inheritance, that can never perish, spoil, or fade, kept in heaven for you, who through faith are shielded by God's power until the coming of this salvation that is ready to be revealed in the last time. Okay? So naakay panulundon. 1 Samuel 16:7. Man looks at the outward appearance, God looks at the heart. Now, mubalik na punta sa Colossus 3:12. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. So, ay kalimti ka itong elect. Eklektos, pinili. Kinigong pulong nga elect goes with the predestination. Mukuyog kini. Ang pulong elect, nagkaulugan kini og pinili, elected. By the way, ang atong pagka-elected o predestined, kini naitabo tungod
sa atong pagka magtotoo kang Ginoong Jesucristo. Ang Dios gaandam na siyang daan sa tanan nga mga butang nga atong gikinahanglan, ingon nga mga magtotoo. Iyang giandam tanan dito pa sa miaging eternidad, eternity past. O kini nag-apil sa atong kabubuton nga atong magamit sa pagtuo kang Kristo or sa pagsalikwa niya. Iyatagan ta niya ng kabubuton. Inumdumi ang 1 or 1 Timoteo 2:4-5. God wills that all will be saved and know the truth. Mao na. Kabubuton na sa Dios nga ang tanan maluwas. Apan kini nang hinahanglan lagi og kabubuton either to accept or to reject salvation. Basta? Now, Ephesians 1:5, having predestinated us unto the adoption of children of Jesus Christ. Ephesians 1:11, we are predestined according to His purpose. Okay, lain nga popular nga bersikulo, Efesios 2:8-9, for by grace are ye saved through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Karon, ingon nga mga Kristiyanon, we are to choose which way we have to live. Either by human means, tinawhanon, or by spiritual means, spirituhanon, nga paagi. Kaya bigo nimo, ang Kristiyanong paagi sa pagkinabuhi, the Christian way of life, is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. O ang supernatural, dili kasagarang paagi sa pagtuman niini, mao ang pinagi sa gitawag nato faith, rest, life. Pagtuo nga nagadala og pahulay. Panginabuhi na. Kita ko mga magtutuo must live not by works. Lagi. Mo nagiingon diya sa Episodos 8:9. Not by works, but by faith. Na niya itong igayon nga kita naluwas. We were given how many things? 40 things. We have been given equal privilege and equal opportunity. O kaya o kalimot, ako na po kang painumduman, sa 1 Pedro 1:4-5 nga kita dunay panulundon nga dili dili ni panas, will not fade, will never fade. So, wa tay rason nga no nga dili ta magkakabuot sa espirituanong pagkamtong. You see? Ang tanan nga mga provisions have been provided by God in eternity past. So, ito na po nang gibalik. Ephesians 1:4-5, having predestined us in Him before the foundation of the world. John 1:12, the power to become a child of God, pinagi kang Ginoong Jesucristo. Kita kong mga magtutuo, we believers, kiya ka ng adopted. Unsa may adopted binisaya. Well, anyway, that's not important. Basta kay we are adopted. Oh, by the way, ang pila ba itong mga titulo ni Ginoong Jesucristo? Tulo. 3 titles. Son of God, Son of Man, o King of Kings and Lord of Lords. Muna itulo niya ka titulo. So, John, or 1 John 3:1, kita gitawag og mga anak sa Dios. Kita mga magtutuo no longer belong to this world. Di na taga din sa kalibutan.
mga citizen na kita sa langit. We are citizens of heaven. We are now members sa harianong panimalay sa Diyos. Mao na nga, giingon ta sa pulong sa Diyos in English, be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Na, usaban na lang imong panguna-una. Kaya binimo, si Ginoong Jesucristo, mao ang manununod sa Dios, the heir of God. Ug tungod kay kita mga magtutuo man ni Ginoong Jesucristo, nan kita may salmot sa iyang pagkamanununod. We are joint heirs ni Ginoong Jesucristo. Di man niya, there is only one Savior, si Ginoong Jesucristo ra. Ang Diyos naigugma sa kalibutan, so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life. John 3:16. Diya usab sa mga buhat, Kapitulo 4, versikulo 12 na kanayon, neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Niyausap sa Mateo 7, 13-14, wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life, eternal life. Only few find it. Na, gamay ra digod ang iya sa Dios. Mga salin ra, remnants ra. Now, di man ang matag tao nga mutuo kang Ginoong Jesucristo gihatagan og kinabuhing dayon. John 3:16. Di man ni usab kani atong baruganan. Once saved, always saved. Manungdanon pa kayo kana. Although daghang mga grupong di mutuo niya na, ilan po na. Ilan na nang tulubagon. Basta ang tinuod ug matuod nga pulong sa Dios, mao nga human ka maluwas, luwas ka na gyud. 2 Corinthians 5:17 na pod. A believer is a new creature. Ang mga daang mga butang ng labay na. All things are become new. Mga bag-o na. Kining divine decrees. Okay, atong isugutan na po ni gamay. Divine decrees, mao kini ang mga resulta sa pagka-omnisciente sa Dios o sa iyang pagka-omnipotente. Ang iyang pagkasayod sa tanan o ang iyang pagkalabawong makagahom. Mao ni ang nasulis divine decrees, mao ni resulta. Sabot ka? So, ang Dios nasayod sa tanan nga angay himawan, knowable, probable, o possible under consequent result. Naibawan po sa Diyos. Mahinungdan ang kinabuhi sa matag tao, na I'm talking about tao, dili magtutuod o mamagtutuo ba. Every individual person is an open book to God. Bukas nga libro. Wa gyoy makaiskapo sa scrutinizing gaze of God sa iyang pagtanaw. Ang iyang mata na sa tanang dapit makita niya. You see, it's true you can run, but you cannot hide. Inumdumi nga ang Diyos omnipresente ana siya sa tanang dapit. Okay? 1 John 3:1, we should be called the sons of God. O tuod, kining Hebreano 9:27, may nungdanon pagayon Kay, okay, unsa gisulti yun niya na maong bersikulo. It is appointed unto man once to die, and after this, the judgment. Na, human siya mamatay,
mo atubang dahil siya sa paghukom. Now, ang gugma alang sa Dios, ang atong gugma alang kaniya, kinahanglan mo una kini sa atong gugma sa tao. Samtang love for God must precede love for man. Ang atong gugma nga sa Dios, vertikal, pataas. Ang atong gugma nga sa tao, horizontal. Linya lang yun tuliid. That's horizontal. God looks at the heart. Apan ang tao looks at the outside. May ang tanaw ng nas gawas, outward appearance. Apan ang Diyos, ang iyang tanawon, mao nga itong kasing-kasing. So, of course, naman sa 1 Samuel 16, versikulo 7. Kining maong mga doktrina nga itong gisgutan that believers should metabolize. Kinahanglan kining mo metabolize. Kinsay mo metabolize? Ikaw ba nga magtotoo o Espiritu Santo? Ang Espiritu Santo, humani mo tuho ang usa ka doktrina ang imong katunan. So, Colossians 3:12, chosen, eklektos. Ephesians 1:4, called, eklektos gyapon. Adoption is how we become children of God. Gisagop, manana. Nainumdum na ta. Sa pulong adoption is pagsagop. Sinagop kita sa Diyos. Diha God sa 1 John 3:1, sons of God. Diha sa John 1:12, sons of God. So kita mga magtotoo, sinagop, ingon nga mga sakop sa harianong panimalay sa Diyos. Ephesians 3:20, it says, now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us. Now, kining above all that we ask or think, staggers one's imagination, mutayog. See? According to the power that worketh in us. Kita mga magtutuo, nagkalahi sa atong experiential status, sa atong espiritual ng panginabuhi. Nagkalahi man ta. Naiuban ng mga bata, pang mga magtutuo, masuso, na mga hingkod, o na po yung mga kanang spiritually mature. O kini makita nimo nga nagkalahi. Now again, dili ta kining ingnon ta pariha, dili pariha. So timan nina. O again, as believers, we are adopted as children of God, 1 John 3:1, John 12. Okay? You see, makita nimo mga magtotoo nga nagpaminaw nini, kita gimanduan sa pulong sa Dios to live our spiritual life. Pinagi sa espirituhanon usab nga paagi. The Christian way of life, diman, is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Dili mahimong tumano ni mo na tinawhanon, di magsilbi. Ang pulong sa Dios nagamando kanatong magtuto. Matag usa ka magtuto, gimanduan nga patubuon diha sa grasya kay balukang Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. Ayaw na nakalimti. Now, adto ra gud ta si Hebrehanon 6:1. Unsa gisulti diha? Therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God. Ato ni padayon ugma. Diniyon na kita mo hunong
ayaw sipyat sa pagsunod niini. Ama na mong Diyos, salamat niini nga among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry hinaot nga ang tanan nga among nakatunan mutuhop sa among kalago nga among kinimagamit sa mga lawan-law nga espirituhan ng panginabuhi. Salamat niining maong grasya sa ngalan ni Ginoong Kristo kintanan na magiampo. Amen.